Isalikway gidi ay sa Ginoo ang nasod kon ang katawhan dili na maminaw niya. Labi na gyud kon mosimba na sa mga Diyos-Diyos sa Ginoo nga kaaway sa Ginoo. Sa Ginoo nga tinuod gyud bang Ginoo. Si Jesus ni deklarar na gyud siya nga ang iyang kaatbang dinhis kalibutan mao gyud ang salapi. Niya kung mosimba na ganita sa mga Diyos-Diyos sa salapi, isalikway dayon tas Ginoo. Mao ni ang akong napamalandungan nganong nagkalisod man ang Pilipinas. Nganong perti magyong lisuras Pilipinas. Sukad ko na tao hangtod karon lisod magid ta. Kamo sa inyong tanaw, galisod ta o hayahay? Lisod yun. Sukad pag yun pagkatao nako, ambot pagkatao ninyo, hayahay bakang Pilipinas. Karon hapit na lang ko mamatay, lisod yun. Nisamot na yun kalisod karon. Ug unsa may hinungdan, tungod kay kitang mga Filipinos, kadaghanan yun, naa sa simbahan o naa sa gobyerno, nagsimba sa kwarta. Hingwarta ka ita. Kwarta gyud mo'y atong sigihan og kanabitan dako kay natong pag paningkamot aron gyud makakwarta. Wa ta maningkamot sa pagsigi og sunod sa sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo, pananglitan, bulahan kamong mga kabos. Unsa may sugo sa kwarta, bulahan kamong daghag kwarta. Hay may inyong ganahan ng sundon. Bulahan tong way kwarta o bulahan ang daghag kwarta? Daghag kwarta o mo na. Ikaw niya pa dir lambo man lagi ang kuan mo, lambo man lagi ang Singapore, ang Japan, o uban pang mga nasod, Amerika, nga hingwartam sa kay na sila. Ana. O tanawa karon, di ba nagubat na? Sangko Diyos gubat, pero sige, nganong nilambo man sila, doon naman goy redeeming factor ang ubang nasod ng litan, Japan. Nahigugmas kwarta. Unya kay ang ilang kwarta, ilang gigamit para ambitan sa katilingban. Dili ba nasa sila'y gugma ba sa katilingban? Kita din sa Pilipinas, lahi man, nahigugma tas kwarta, unya, iyahay. Iyahay ba? No? At tanawa lang ko na ato mga politicians, iyahay din sila. Sa makauna lang. Nya, paling-paling. Hain tong kwarta, adto sila. Hain tong kwarta, adto sila. Asan dapita, dili ka kwarta, biyaan. Kasagaran common sa atong mga politicians. Appeal na sa atong mga citizens. Bisag ka mo, ako naman ang isigbalik dire. Pananglitan ron, gatrabaho ka din kani atong mga staff, mabuutan kay mga naong nag-uniform yun, lingian nyo ato mga staff dire. Lingia ba? Amo na sila. Nayuban na wa mag-uniform. Amo na, buutan kay na sila mga naong, no? Pero naay mo offer anak nila, pananglitan ro, naay mo offer anak nila nga tagaan sila trabaho dito sa Singapore ba o ngadto ba sa Japan. Sa inyong paminaw, mo biya dinhi o mo padayog trabaho? Biya na, ka na mga naungas. Biya na. Bisan ganig, ofera na ron silang trabaho. Adto ba sa San Dapita? Sa may dako-dako, San Miguel ba? Asa may dako-dako kompanya? Basta mga inana, mo biya na, kay pero nasa iuban anan, di gyud mo biya. Nya mo na sila'y tinuod nga nagsunod sa sugo sa Ginoo. Kanus aman mahimot ang
faithful Diyos Ginoo kon andam tang masakitan, andam tang magantos o mamatay para lang matuman ang sugo sa Ginoo. Unya, pinaagi ni ana, mahimo dayon tang murag buhi nga timaan sa presensya sa Ginoo ug mauna ang atong mga santos. Wa gid sila mahigugma sa kwarta, nahigugma sila sa sugo sa Ginoo. Muna kining atong nasod makabawi ra gid ni siya sa atong pagkahugno karon, ekonomikanhon nga pagkahugno, relihiyoso nga pagkahugno, kani mga relasyon nato nga hugno, kon andam natang muantos para sa Ginoo. Lingay mong tupad ning na unsay imong igasa rong padersyano. Ano? Kung nakasenter lang yung ka ni padersyano, mahugno ganing atong parokya. Tanawa, unsay gibarugan o kinabuhi ni padersyano. Ang akong gibarugan o akong kinabuhi, mao ang usa ka pare nga nag-atiman sa parokya dinhi ni Santiago Apostol sa Compostela, Cebu. Ug unsa may akong kalipay nga mulambo ang ato rong matuman ang mga makabot nato ang mga kalambuan nga atong gipangandoy dinhi sa atong parokya. Ang atong parokya wala pa ni siya bell tower or kanang kampanaryo, naghimo ta karon kanindot unta mutabang mos paghuman o pagbayad ani. Di ba? Nindot no. Niya human nangandoy ta nga naatay Adoration Chapel. Nagatrabaho na sa karon kanindot unta kun ato ginang mahuman unya ato pag yung mabayran. Niya nangandoy sa ta nga naatay bag-ong CR nga di na ta maglisod kayong adto didto anhan lang na diha sa kilid simbahan ubos sa bell tower sikit sa Adoration Chapel ato sa nang nindoton bayran o humanon nya kanang atong atubangan diha sa atong simbahan gikan sa pagka-hazard kayo atong taas kaayong building diha ang buta pumero na wa magamit nya na hazard na noon kay gabok na kayo na karon ato nang tangtang nga ilisan na nato diha Walk of Apostles makapahatag nag-reinforcement sa atong koneksyon ngadto sa mga apostoles uban na ang atong patron ato sa nadiyang homnon o bayaran nya kining atong mga bangko dinhi gubaon na kaayo lata-lata na yung uban ato ni siyang ilisan ang atong mga lingkuranan mahuman sa ni nato o mabayran pagkanindot mo na akong pangandoy karon andam ba mong mo mukuyog sa akong pangandoy nindotan mangutkot na lang kuso ani kay pila na may atong halin aw dako-dako masad hinuong atong halin niabot nag 27,900 ka tickets salamat kayo. So, hog na nig 28,000 o niya, 250,000 man ka tickets. So, naanalay 222,000 ka tickets ang halinonon. Siya rog di ni mahurot hanto July 25. Kanindot, kay pinaagi ni ini, o ato gining matuman, kining tanan akong giskutan nga project, tuloy-tuloy gini, wag gini sabit. Nya to apatay himuonon rong balay katong DPR ato pamantong gipahunong nya 32 to kabalay ang atong nahimo out of 80 nya nasa to nihatag karong bag-o usasad kabalay di man to paigot usa kabalay kay 60 raman 2,000 ang nahatag nya 80,000 na maro itong budget mo increase pa gid ni sige lang basig makaabot tag 81. So naapatay mga 49 more or less kabalay nga tukuronon. Human ani dinhi
mubalik sa ning LSF o tukod atong mga balay nga kuwang panato. Mga igsuon, nangandoy ta paras kaayuhan sa tanan. Muna ka na mga nasod sa Japan, Singapore, atong silingang nasod, kana mga UK, kana mga Germany, France, atong sa Amerika, bisan ka ng Russia, nganong na-improve kay na sila, tungod kay naa sila gitawag og patriotic heart. Kana bang ang kasing-kasing nahigugma sa nasod. Kining gisulti ni Kristo dinhi nga niingon siya, ayaw paghukom sa uban. Mao gini ang usas kuwang nato dinhi sa Pilipinas. Unsaon man nato pag-apply kining ayaw paghukom sa uban. Nga mohukom ang kita naman tay mga korte. Unsa may pasabot aning ayaw paghukom, bisan ang maestra mohukom na siyang estudyante pilay grado. So sabto ni nato ayaw paghukom. Ang pasabot ni Kristo niini ayaw gyud pakasad-a to the point nga imo gyung patyon or isalikway ang tao. Unsa may atong hukman ang aksyon sa tao, ang binuhatan sa tao. Matud pa ni Kristo, hukman mo sumala sa inyong binuhatan. Mo na gitawag og judge the action, love the person. Gios ba kuno ninyo? Judge the action, love the person. Oh, di ba nindot no? Dili nindot. Oh, kung imo nang sundon, sa ato pa dili nimo siya mahukman, sumala lang sa usa ka buhat. Nanglitan ro na kay bana, nagtrabaho, mo'y breadwinner sa inyo, asawa ka, nya nasakpan nimong nangabit, pero nagatiman sa inyong pamilya, naghatag sa iyang sweldo, gamay na lang kay gi-share man sad niya sa kabit ang uban. Ang saan man nimo paghukom, moingon kaniya, dong naglagot gyud ko anang pagpangabit. Di ba? Nya imong gibuhat ang pagpangabit, maimpierno gyud ka anang imong pagpangabit. Diha ka ni sintro sa pagpangabit. Pero bumingon gani kaniya, ikang buanga ka, hingabit ka, maluibon ka, traidor ka, hudas ka. Ana, asiya na imong sintro. Nya kadtong iyang pagtrabaho nga maoy nakatabang sa inyong pamilya, kadtong iyang pagsigig hatag nimo sa iyang sweldo, ang iyang pagpauli sa inyong balay, bisag mohapit siya kadiyot siyang kabit, mauli gid siya sa inyong balay, dili na nimo ma-appreciate kadtong iyang paglungag, paglimpyo, ang iyang pag-atiman sa mga nangaguba-guba ninyong mga kuan diha, iyang panday-pandayon, nya kanang iya kang gakson, iya pa kang hagkan, maglagot na kaana. Kay nga naman, tuak ka nakasintro sa iyang pagpangabit. Di na nimo ma-value ba ang uban niyang gibuhat. Kay kita baya, kita bang tao, dili man ta perfect, naagitay bati, nasa tay nindot. Sa akong 22 katuig sa pagkapare, apil na sa ning akong napo kakauban, naasad mi nindot, naasad mi bati. Bisag ka mo din pila pa man lang takabuan nagkuyog, mutuig pa man ta karong Agosto 5, daghan na mong nakita ang bati nako di ba? Pero naasa mo'y nakita ang nindot. Muna, hukmi ang akong gibuhat, ang akong binuhatan, ayaw ang akong pagkatao. Nilingay mong tupad. Ingna, sultihi siya siyang nindot. Sulti ba? Unsay nindot niya? Isulti ba? Unsay nindot? Ana. Di ba? Nindot, no? Kanag yung nindot mo isulti. Nya ang naka-nindot ra ba? Panalitan. Kanang moingon ako. Na magi mo daig-daig nako. Pader. Sus, pader. Pasalamat yung kong napari ka. Kay kanang akong bana pader. Di gid na mo simba. Di gid na mo kuyog na kong simba.
Karon pader, first time ni Kuya gid nako kay akong giingnan nga mosimba kos misang padersyano. Pagkadungog nga padersyano magmisa pader ni Kuya gid nako. Ikaw ra gid nakapasimba na pader. So salamat gyud pader. Masanto gyud ka ani pader, masanto gyud ka. Ako sa akong kasing-kasing nalipay ko. Pero kasi kong ingon, wala, daghan na bakikugsa, walang gini siya kahibaw, walang gini siya kahibaw. Gasigi kong angkon sa akong mga saha, kay akong nakita nga sa iyang pagsigig dahig nako, dili ko takos sa iyang mga pagdahig. Kana mo'y nakanindot, nang litan, iguli sa imong bana, gikas iyang kabit. Nya sigihan mo yun, ako no, lipay, jud ay ko nga muuli, yung kadini, nya imo jud kong tabangan. You are the best husband. At tanawa, mo ingon din na imong bana, ay, Ginoo pasaylo at taong ko, unsaon magyud nga matintal magyud ko ani akong kabit. Ano ba? Nya maghilak na ka. Nya ingon siya ngano naghilak man kaday siya nga naa magoy nag-text nako nga naa day kuno kay kabit. Ana sakit baya pero di gyud nako ni usbo ang akong paghigugma nimo kay daghan man sa kong nakit-an gid nimo nga nindot. I am with your struggle. Nindot. I am with you in your struggle. Nindot no? Nindotan na lagi. Og naapay ni sulti nako anas una, minyo nako eh. Ang ikasayop nako, oy, buwagan din ko sa kong uyab sa una. Ang katong akong katapusan uyab, puparihaan nagprinsipyo, dili yun mo sa likway nako ba? Kaya naamang yun ko yung mga apan. Oh, biyaan gay ko sa kong mga kaubang choir sa una, nganlan gay ko giyawa. Ana, diya sa among choir. Pero kato akong katapusan uyab, grabe kito siya pailob nako. Ang ngayon nagidon minyoan, kaso lang gipartneran man sa giatbangan man sa Ginoo, gitawag man sa kus pagkapari. Mo na nga ako gisang gibiyaan bisan naghinilakay mi nga naman mas grabe man ang Ginoo mosabot nako kay kaniya. Ari jud kos mas maayong mosabot. Di ba? Kay ang Ginoo nakaila man ako true and true. Nya bisan pas akong pagkadili takos gitawag man gyud ko niya ning pagkapari. Dili jud ko takos. Pero ni ako ron nagpari. Kay ang Ginoo wa magtan-aw sa akong bati, iya yung i-consider ang akong nindot. Mo na nindot, no? Pag ingon ni Kristo, ayaw paghukom, pasabot, ayaw sigihig tanaw ang iyang bati. Mo na siya, kuhaa ang troso sa imong mata. Unsa man ang troso, kanabang taptapan total ang imong mata nga, ang imo na lang yung nakita, ang bati na lang yun, wa nakakakita sa iyang nindot. Muna, ayaw isalikway ang tao tungod sa bati. Kung dili, isalikway ang iyang bati, iuban lang ang tao. Nanglitan ron, kaning flood control, na amang ginangawat ana, o kaning uban na to ron mga korupsyon. No. Nindot nang giingon nila ni Senator Peter Cayetano, nila ni Marcolita, nga sundan nato ang ebidensya. Ni ana may 18 Marines, ni ana man si Gutisa, ni ana si Diskaya, ni si Saldico, ni tug-an naman ni nga kaning mga malita-malitang kwarta, tuan ni padong didto, ato ning imbestigahon. Bahala nagkinsay mga igo ani, kami ba'y maigo, ang presidente ba'y maigo, ang mga congressmen ba'y maigo, mga senador ba'y maigo, mga DPWH maigo, kinsay mga igo ani, atong sundan ang ebidensya. Kana mo'y nindot. Oy, ang gibuhat karon tabunan man. Unya kinsa may ilang gukuron sa ato karong present nga leader sa atong nasod, sa gobyerno. Kinsa may gukuron ikiha dayon pailag kaso sa ombudsman, pailag kaso sa DOJ, gukuron sa mga pulis kay dakpon, isyuhag warrant of arrest. Ang kadtong naningkamot sa pagpangita sa kamatuuran, sa dako kayong kawat sa kwarta dinis atong nasod, nga wa pa mahitabo sa history sa Pilipinas nga naay mga trillions nga gikawat harap-harapan. Nana. Mao ni ang nakalusno ron kay ang
tao na may gisintro. Para na mga senador, pulo sila senador. Nganong imo mang ipapriso ang imong kapwa senador? Aron dili makaapil sa diskasyon. Dili makaapil sa sesyon. Ngano man, paapila. Unya kung naa siya sala, maapil raman na siya kahisgot. Paapila lang kay legislator gud mo. Maugunay mandato ninyo diha. Paapila lang. Unya kung mo punting niya ang ebidensya, then ana pa na diha mo kuan mo function ang hustisya. Oy, ilamang gukuron sa kanang ICC nga dili na nato korte dinhi, korte na didto sa gawas nasod, maoy mo gukod ni Bato de la Rosa, nila ni Bungo ug uban pa kuno diha. Pagkamilad ang tao manggoy ilang gilutos para dili makaapil sa pagpangita sa kamatuoran. Mo na gitawag og saman pakaaron ingnon. Tabunan ang kamatuoran, lutuson ang moabli ni ining maong kamatuoran, kay ang nagtabo ni ana mao may dunay dako nga kasalanan. So kaning nibabag karon sa investigasyon aning korupsyon nato dinhi, nagpapriso sa gustong mo imbestigar, nagkiha sa gustong mo imbestigar, mauna sila'y tinuod nga dunay troso sa ilang mata. Pasabot sila mao'y dagkog share sa kabuang sa pagpangawat sa atong nasod. Mao na nay atong gitawag og teory. Kay kung wa gyud kay gitawag natong dakong gibuhat, di man na nimo tabunan ang investigasyon. Di ba? Di na tabunan. Na kay imo mang gibabagan, hadlok ka. Karon bitaw na social media, naigasigig ingon nga kay ang ombudsman manggod si Jesus Remulla, atong ombudsman head, gasigi na nag-announce sa una nga naluto na kuno ang kaso para ni Senador Chis Escudero o ni Senador Joel Villanueva. Katong dito pa sila si Chis Escudero sa panig nila ni Cayetano o si kaning Joel Villanueva dito pa silang panig ni Cayetano. Sige nag-announce ni Jesus Remulla nga iya na kunong pirmahanan ang warrant o baris ba to unsa tong kuana. Pero karon nga nitabok na silang duha didto, nahilo man. Mo nagasigig ingon, asa naman tong kaso? Asa naman tong warrant of arrest? Ana, nahilom. Mao na ni siya ang judging the person, not the action. Nga na pagigisulti ko no si atong nakita sa na social media nga si ingon si Ping Lacson ba to, naingon nga move on na ta. Ato na nang kalimtan ang flood control. Move on. Let us do our job as senador. Kalimtan na nato. Oh, ayaw. Tungod lang kay nipanig na ninyo ang majority, kamo na'y majority, kalimtan na. Ayaw. Judge the action, not the person. Ang ila, judge the person, not the action. Kung ang person mo pabor na nako, bahala na ng imong action. Pero kung di ka mo pabor nako, pangitaon ko ng imong action, butang-butangan pati kag action para ako kang lutoson. Isalikway gitas Ginoo ni ana. Muna ako, di ko mo judge sa inyong person. Bahala naghapit mo way gipalit nga slot. Mulaom jud ko nga mopalit ra gyud mo sooner or later.